Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripin Allah, mga liparatiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala, mga luksami, mga pagaryami, mga bangsami, pumakinig sa ngayong kailip tami manto. Paganero nagyang ko to, kapupaka panalamat tanusi ko Allah subhanahu wa ta'ala, sabab ko mga limuyan adid na pititamanan yan. Ikadua, na panalamatan tanu, so mga ulama tanu si sagyang kaya Arab, sagyang kaya mapia programiran, may patag sagyang kaya mga bendingan, si sagyang kaya bulan Ramadan. Isadnut walimu Allah subhanahu wa ta'ala si kuuri panian, na makataling umon, agyang kuto bulan Ramadan, asitan o iman tumapapadalam sagyang kaya bulan Ramadan, ulan-ulan, babarakatan, nagu mapadalam mapad agyang kuto manusia si ko kapaganad ko ilmo laboro nagyang kai bulan Ramadan as itan man to mapapadalam sabab ko kinanglan nagyang kuto katuntut sa ilmo o manusia si sagyang kuto amal adinya dinggalbakan ilani man nagyang kuto ditano di kapakandingan-dingan sa mapatinusi ko mga pipiya kadudunia Yang ko to pagatin sa exam, yang ko to pendoktor na pagatin sa review. Sisagyang ko to kapag exam yan. Lagi diyan mabuna so pagatin sa teacher board exam. Lagi diyan mabuna so criminology. Langon-langon na kurso ako ano manusia. Na sisagyang ko to kapagatin yan sa exam. Na dance kanina preview. Dance kanina na preview, kagi penanggilaan yan, ubadi makapas sa giyang kutwa manan yan, nakapagatin yan sa giyang kutwa exam. Lagi din mabu, kaya pakataling umartan wag yan kaya bisita tanu na kinanglan na giyang kuto kapang nalatano, si ko mga pipi agalabak, si ko pa makabatal, si ko puwasa, sulangwan, mitataalok si ko kapamuasa na kinanglan na katukawan o titu mapaparatian si ko Allah subhanahu wa ta'ala, sabab ko di tanud na kikatawan o makapumo sa tanupan si ko pakataling Ramadan. Dito sabab panlamat tanu si Allah subhanahu wa ta'ala sabab ko inisampay tanu niya sa giyang kai bulan Ramadan na gumiyapteno si ko di mamagambal sa giyang kai bulan Ramadan. Ayo to bandingan mapumagusay tanu sa giyang kaya mga oras tanu banto na giyang kuto akapanambayang si ko bulan Ramadan. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na mialiw niyan si sa hadith ni Imam Muslim agus Imam Bukhari atigyan amang qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sadna tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa itinagyan so mga sambayang si kubulan Ramadan sa paratian yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagu maniniyat yan nagyang kuto balasot wallah subhanahu wa ta'ala imbagiro na balas wallah subhanahu wa ta'ala na ghufira lahu ma taqaddama min dambi na iprilaon wallah agyang kuto amyaw na amyang miandusan yan. So kakalilig ko mga ulama na tigiran padadin kapanambayang si ko bulan Ramadan pakaantapanon sa giyang kay hadith na giyang kuto kapanambayang si ko mga salatut tarawih naguso mga sambayang lagi dagyang kay kapakauma o muri asapulu gawi. So kitinig ko mga qiyamul layl, so tahajjud si ko mga kagagawi ko bulan Ramadan na maapadanan si ko mga kapanambayang ko bulan Ramadan. Si ko datano pang kapagusaya si sagyang kai mga kalbihan agyang kaya salatut tarawih sagyang kaya mialui Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith na kinanglan na katukawan tanu pagampaganay panggalbakan o manusia ang mapaparatian si ko Allah na sumanga wajib, sumanga paralo. At na mga tawa di tahajud, di mamuasa, ugaid na susambayang wajib na ibabagakyan. Na din bali agyang kutwa din yan di kapanambayang sa sunnah amay kaimbagakyan sa mga sambayang mga paralo. Kagaya sa mga paralo, na mas taralbi o basusun na ang mga sambayang. Di na namiyaw pakatsan sa mga ulama, agyang ko to sambayang paralo
nagianan na ipagisir tanu sa alungan na mauri. Na susambayang asun na udingang galibakan na kanaba ka ayamaanan niya na kedusa. Ugay na taralbi kagi kinanglan nagyang kuto mapakadagal tanu sa mga pipiagal baksagyang kaya bulan Ramadan. Na ayam ya alwiron o mga ulama na ay napagampaganay mapiagal baksagyang kaya bulan Ramadan nagyang kuto kapanambayang. Na ayam ya alusagyang kaya hadith na gisu kapanambayang sa sunnah. Kagi nialo yung mga ulama at tigiran di patut si iku muslim at ito mapaparatian si Allah uban yan bagakan agyang kuto miyatang katanggad paralo asambayang. Lagi din agyang kuto di mamuasa pupakay siya susabad inuso di mamuasa ad nabaliw puasan yan adis kaniyam sembayang na ay nakakalilit si iku mga ulama at tigiran ad bali agyang kuto ay maanan yan na puasan yan amay ka initagak yan sa mga sambayang yan ang mga paralo. So lango-lango no sambayang yan, dad nakasambayang, na di mamuasa, na da bali agyang kuto puasan yan. Ang kayo to, so Rasul sallallahu alaihi wasallam na pagampaganay, ami alwin niya si ku hadith o kalayarga o sambayang natigyan, al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah. Ay tigyan, pagiltan o muslim, na gusto di muslim, nagyang kuto, ay maanan yan na sambayang. Andid ni kibagakan o muslim sa gyang kuto sambayang, na miyades kaniyan, miyapokas kaniyan sa giyang kuto ay maanan niyan na kababaluin niyan pure ama paparatya si Allah amay kaitagak yan sa mga sambayang yan. So pada hadith na miya aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matigyan awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati salatuhu aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan na pagampagan niya pamagitungan ko sambayang o manusia sa alungan na mauri at tiga na pagampaganay pagitungan si kung mga amal o manusia sa alungan na mauri na susambayang yan. Amay, kagyang ko to sambayang o manusia, si sagyang uta hadith na Peter Rosso sallallahu alaihi wasallam, na ma-failure, mabinasa agyang ko to sambayang yan, na miya binasa so amal yan, padagalbak yan. Yuti sabab, kinanglan pagampaganay, siya pantano, nagyang ko to sambayang tano paralo. Apia di tano ma-perfect at tigira nagyang kuto mga sunna asambayang na ayak kinanglan si kumanusya na mitindig yan nagyang kuto mga paralo. Kaandid ni kibagat kanin si mga paralo asambayang na miya binasa sa mga amalian. Dito'y sabab kinanglan si tano na pagampaganay asya pantano na sa mga sambayang tano ang mga paralo. Yang kaya hadith ami alwi Rasul sallallahu alaihi wasallam atigyan na man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi sa natigyan sa itindigyan sa mga sambayang sa iku Ramadan nagyay sa mga sunna sambayang. Mga sunna sambayang ka sabab kuda si maaluy sa mga paralo asambayang ka di patut si ko titu mapaparatian si ko Allah ubanin bagakan so paralo asambayang. Na mialuy si natigyan asan sa itindigyan sa sambayang si ku Ramadan, mga sunna sambayang, si ku kagagawi ku Ramadan, na paratianin si ku Allah aguniyat yan. Miandingan-dingan yan, nagyang kutwa limo. Wallah subhanahu wa ta'ala, na iprilaun wallah subhanahu wa ta'ala, sumiyaw na amyan dusan yan. So salatut tarawih, nagii, na si ibu ini si ku ulan-ulan na Ramadan. Giin na sunna, apinggal bak Rasul sallallahu alaihi wasallam ini tindegayaw Rasul sallallahu alaihi wasallam sa miya kadua pedian su mga sahaba urian yan na nasu ikatalo ikapat gawi na ini targian dan yan sembayangi apedian su mga sahaba ka ini kalakyan ubama balwi wajib siku mga umat yan dito sabab Rasul sallallahu alaihi wasallam na ini tagakyan so kasembayang iron sa masjid si ikatalo ikapat gawi ko yamanan yan na kaya panambayangin nun si kupaganay agwi kadua tarawih. Urian yan na so Umar radiyallahu anhu isa mga sahabah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inuyagi nagyang kaya sunna si kumasan yan sabab kumiyailan yan sa mga tao ang barang-barang adiran di kapanambayang. Ana diru disembayang, ana disembayang na tigyan apakay sa isang tanu so kasembayang sagyang kai salatut tarawih na sabab sa inuyagyan susunna sa kanaba aya maanan yan na maptiru ini bid'ah ipindalili ni usaba da tigiran nagi sukyatiru aun o Umar radhiyallahu anhu am yakap niya bid'ah na dia ina bid'ah akna bid'ah pimbebagus si kuagama ka dia na adna tudian
aping galbak ko nabi ugay na si kumasaw Umar radiyallahu anhu na inuwagyan agyang kaiya sunnah kasabab ko katawan yan agyai na pakaasalian na pinggalabak ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya kadakal o mga rakaat o salatut tarawih na tigi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suatigian subsembayangon sa 30 karakaat na isap no to kamapia, so 20 karakaat na isa pang kamapia, so 10 karakaat na isa pang kamapia. Sa miyabagi sa mga ulama, sa langulangon na ng kapakay, sa sa katasyan na ayan yang kapia. So sabay si mga ulama na tigiran, so Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyanang bayang si mga kagagawi, na ayap yan ang bayangan yan na 10 agwisa, 10 agutlo karakaat. So masusabad na tigiran, aso Umar radiyallahu anhu, na yan ang bayangan yan, at tarawih, nagyang kuto, 20 karakaat, o din na 20 agutlo rakaat. Padiyan nagyang kuta, witir. Sukman, so kapanambayang sa salatut tarawih, nagyan na sunnah, na ba wajib. Ugaid na, mialuitan wagyang kuto, hadith, keparulinian agyang kutwa rila wallah amay kaitindigyan sa mga sambayang siku kagagawi siku bulan Ramadan. Pada mga pakay sa usaba da tigiran ayno kepakay aso salatut tarawih na itindig tanu siku mga walay tanu na kepakay ugaid na mastaral bina siku mga masjid wallah kaad tanub kile sa mga pagaritano na pagpakabagragyang kutwa amal o manusia amay kapkile niyan sa pagarinyan as iniyam kitindig siku mga masjid wallah ugaid na amay kagyang kaya sunna na si ngilbakan si sa walay mana niya na grupo o di na si kung mga pad na padimbo na sa pamilya niyan na kapakayaya si gyang kaya salatut tarawih sukman so padapakay sa na sukman so miyaka sumbayang sa witr akabaya sumbayang sa qiyamul layl mana niyan na agya misumbayang siran sa gyang kutwa masa na misumbayang so imam sa witr na miya misumbayang sa kanyan na oryan yan na miyakanaw sa sagyang kuta dapang kapusa na kabaya sumbayang na tigo mga ulama kapakay amanambayang so Muslim apya pan miyaka sumbayang sa witr ugayt na 2 karakaat na 2 karakaat agyang kuta kapanambayang yan diskaniyam sumbayang sa witr ang kayo to kagya sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ni alwin yan ala witrana fil lail da 2 di kapakay ba sumbayang tanong sa 2 witr sumbayang kasi sa witr na sumbayang karo sa witr siku isa kagagawi sa ayabu dapat kinanglan na sa timan witr kitindig tanong siku isa kagagawi agyang kaya hadith na aya kekuatan si iya tuma na agyang kutwa balas o kitindigan ko mga sambayang ko kagagawi ko bulan Ramadan na aya balas yan na agyang kuto ghufira lahu ma taqaddama min dambi iprilaun wallah agyang kuto amyaw na amyan dusan yan sa aya tigo mga ulama napakaasal na iprilaun wallah so langon-langon amyan dusan yan ugaid na susabad si ko mga ulama na tigiran ay iprilaun wallah na so mga ito amyan dusan yan sabab ko na may alwi hadith at tigian Ramadan o ila Ramadan. So Ramadan, makapamuasa ka ko Ramadan, agu so ke pekataling uma Ramadan na rila at pakapuong ko Allah subhanahu wa ta'ala inun tabu amay kang galabakan o manusia agyang kuto kapananggila iniyang ko mga ladusa. Maana pananggilaan o manusia agyang kuto mga ladusa na dito kakekuan yan sa agyang kuto balas ay maana niyan na may to mga ito adusa na iprila wa Allah subhanahu wa ta'ala sama nutunan sa mga laadusa na kinanglan na makatubat sa manusia sa giyang kuto mga laadusa amyang galbakyan padapan kesabutan tanong sa giyang kaya hadith na kinanglan na giyang kuto kitindig tanong sa sambayang si ko paganay Ramadan sa taman sa mapasad sa Ramadan ang kay nuto so hadith amya alwi Rasul sallallahu alaihi wasallam na tigin naman sama Ramadan so pada hadith sa pamuasaan yan su Ramadan pamuasaan yan su Ramadan sa emanan yan na sumamuasa na sibuko sa pulugawi ko paganay Ramadan na din yung pamuasa isu sabagi ko Ramadan na din yung kaparuliag yung kuto mapapadala maro balas lagi din imam buag yung kay hadith amang kama Ramadan saan sa itinigyan su mga sambayang ko Ramadan usambayangan ka sa tarawih nagyang kutwa ay mana niya na sabagi kagagawi so sabad na inibagak ka
na nadingka keparuli agyang kay amya alwi sa agyang kay hadith iprilaon wallah agyang kutua mepos amyan dusan yan. Mi alwi penagyang kutua dua syarat atigian pagampaganero nagyang kutua imanan dudunun nagyang kutua paratian yang si wallah. Ikadua na ihtisaban nagyang kutua maniniatian nagyang kutua limu si wallah. Ayan niatian sa gyang kutua kaya panambayang yan na ikhlas tulabus para si wallah, para si kubalas wallah. Kenapa ini sembayang yan nakagi sumanga tungan inian, sumanga pamilya niyan namanya nambayang siran, namanya nambayang mambu. Udi natiyan agi kalalaya manami. Di kaya ipanambayang tano na tulabus para si Allah subhanahu wa ta'ala yuto ikakakuatan sa giyang kutua mapapadalam abalas si isa giyang kaya mana niyan na iprilaun wallah sumyaw na amyan dusan yan. Insyaallah na napangnitan si Allah subhanahu wa ta'ala makapagamal tanu tabangan tanu Allah subhanahu wa ta'ala taufikan tanunian si kung mga pipi agalebak nagu makang galebak tanu sa mga pipi agalebak ay kasuswatian sa giyang kay bulan Ramadan nagu padintanunian si ko rinilaan yan si sa giyang kay bulan Ramadan sad sa tao ni Ali Rasul sallallahu alaihi wasallam si sa giyang ko tay sa hadithian atigian sad natigian رغم أنف امرئ أدركه رمضان فانسلخ ولم يغفر له أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم mia lapis agyang kutwa tao miyaw mas kanyan ubulan Ramadan nadas kanyan karila isagyang kutu akya pa kaumaon ubulan Ramadan ginan sa mga tao miya kaumaon sumala alimu apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala agyang kay bulan Ramadan ugaid nadas kanyan panaguntaman na kasendit Allahu Akbar kasendit si ko mga tao miyalapis siran si sagyang kai ulan-ulan alimu Allah subhanahu wa ta'ala atantun amala mapapadalam si iya mga limu Allah subhanahu wa ta'ala na pangitano si ko Allah atau fikan tanun yan makagalbag tano sa mga pipi agalbag nagutari maano Allah sa mga pipi agalbag tano panalamatan na kaskano sulang-ulangwan di imatay sagyang kai live tano nagusto mga ulama tano sa Arab si kuya mana niya panaguntaman niran si ku mga orasirat sa giyang kaya mga pipia programeran nagu ayamala na panalamatan ko sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab ko kanyan itumirang ko mga pusutano sa kapaka talingumatano sa giyang kaya datarini ayamana niyan na mga kalilimod akatutod sa ilmo salamat ko sa nupuruman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.